Maayong adlaw mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Nagapadayon kita sa atong paghatod sa doktrina, one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Kay sumala sa atong teksto nga mahitungod kini sa pagwali sa pagtuo kung kinsang angay tuuhan ang tinuod nga Dios nga aron mailhan gayod sa katawhan sumala sa naisulat sa balaan nga kasulatan. Busa niini mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Kining basahon ko pag-usab ang Roma kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 17. Nga nagaingon, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya o pagampo kaniya nga wala nila tuohi o unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi o unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kung sila pinadala. Ingon sa nahisulat, katahom gayod sa mga tiil, sa mga nagawali, sa maayong balita. Apan silang tanan, wala lang manumbaling sa maayong balita. Kay si Isayas nagaingon man, Ginoo, kinsabay nakatuo sa ilang nadungog gikan kanamo, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. So sumala niining teksto Roma kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 17. Ang iwali mao si Hesukristo. O ang pag-aampuan o pagatuuhan kinahanglan sigurado gayod ang mag-aampo nga kailan niya ang tinuod nga Dios. Kay sumala sa giingon sa balaan ng kasulatan Roma 10:17, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Busa bilang magwawali sa mayong balita sa kaluwasan, si Hesukristo ang akong ginawali nga siya anakan niya ang misteryo sa Dios. Busa ang doktrina nga akong ginadala sumala sa naisulat sa balaan nga kasulatan nga one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Akong ginapaila sumala dinhi sa katilingban sa atong nasod sa Pilipinas, mao man usab ngadto sa gawa sa atong nasod o sa tibuok kalibutan nga panahon na nga ilang maila ang tinuod nga Dios nga mao si Hesukristo. Usa lamang ang tinuod nga Dios, ang Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang ubang mga Dios ang naghimo kanila, ang nagbuhat kanila o ang naglalang kanila, mao ang tinuod nga Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa kini misteryoso kaayo mga higala kay sa Old Testament times ginapaila man didto nga ang pangalan sa Old Testament name sa Dios YHWH or sa Tetragrammaton YHWH o gi-translate ka na
ngadto sa Yahweh o kaha Jehovah sa Old Testament. O sa Hebrew, ang YHWH ay Yud Hey Wav Hey. Apan tungod kay nagkalain-lain naman ang mga kapulungan, mga sinultian sa tibuok kalibutan, busa adunay mga Biblia nga hinubad sa matag lingwahe, sa matag nasod. Busa kining ato ang akong ginhatod kaninyo, one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, sa Binisaya nga Cebuano. O mao kini ang balaan nga kasulatan Cebuano. Mao kini mga higala. Busa ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, mao kanang doktrina nga angay gayud nga paghinuktukan sa tanang mga kapastoran o sa tanang mga relihiyon. Kay kadaghanan man karon sa katawhan o sa mga relihiyon, sama sila sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo wala magatuo kang Hesukristo. Bisan hantod karon, wala sila magatuo nga si Hesukristo mao ang manluluwas nga gipadala sa Dios Amahan. O tungod niini, kung nganong kinahanglan nga ang matag-usa ang ilang pagatuuhan nga doktrina mao ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, kay kini nga doktrina maumay magpaila sa kamatuoran nga si Hesukristo ang usa ug bugtong manluluwas nga pinaagi sa iyang pangalan Hesukristo. Wala nay laing manluluwas kundi siya lamang. Busa kaniya gihatag ang pangalan sa Amahan o sa Espiritu Santo. Kay ang Dios Espiritu o siya balaan busa Espiritu Santo o siya ang Dios nga Amahan nga ang iyang pangalan YHWH o ka Jehovah. Apan tungod kay misteryoso ang Dios sa Old Testament, diha pa siya sa espirituhanong kinaiya. Aduna siya tingog apan dili siya makita. God is invisible, kay siya man dili tao, walay unod o walay bukog. Ingon ana ang espiritu. Apan ngano man nga si Hesukristo man ang akong ginapaila nga siya ang one God, the Holy One. Tungod kay mao man kana ang nahisulat sa tagna sa Isaias kapitulo 9 versikulo 6. O kini ang atong mabasa. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon, kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, Amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Busa ang misteryoso niining pagka Dios sa atong Ginoong Hesukristo mao ang iyang pangalan. Ang pangalan sa Amahan, sa Espiritu Santo ug sa Anak usara, Jesus Christ. Kay dito sa Old Testament YHWH, Yod Hey Wav Hey. Apan sa dito na sa New Testament, ang inyang pangalan Yeshua. Buti pasabot sa Yeshua, Jehovah is salvation o ka Jehovah is Savior.
Sa to pa, ang pangalan ni Jesus sa New Testament, pangalan usab ni Jehova. Kaya wa may laing manluluwas sa panahon sa Old Testament, kundi ang Dios nga si Jehova, nga siya ang Espiritu Santo, nga mao ang Amahan. Apan sa pag-abot sa New Testament, ang misteryo niini kay nadayagman si Jesucristo sa tawhanong kinaiya. Tao, adunay unod o adunay bukog. Unya nga naman nga ang tagna giingon nga ang pangalan sa bata pagatawgon nga Dios nga makagagahom ug Amahan nga walay katapusan. Tungod mga higala, pag-abot sa New Testament, ang lawas nga tawhanon nga lawas ni Jesucristo mao may templo sa Espiritu Santo nga mao ang Dios nga Amahan. Kay sa Old Testament dihang milusad ang Dios Amahan nga mao ang Espiritu Santo dito sa Mount Sinai o sa Mount Horeb, wala siya'y dagway, wala siya'y pamayhon. Buti pasabot, dili makita ang Dios. Ang madungog lang kaniya, mao ang iyang tingog. Apan tungod kay siya Espiritu, dili siya makita, apan tungod sa iyang tingog, mahibaluan ang iyang presensya nga adunay Dios. Naisulat ka na sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12. Apan sa New Testament, ang paglusad sa Dios nga Espiritu Santo gikan sa langit, mikunsad siya, mipuyo siya sa lawas ni Jesucristo nga ginatawag nga anak sa Dios. Aron matuman ang kadtong tagna ni Propeta Isaias nga alang kanato gihatag ang usa ka bata ug alang kanato ang pangalan sa bata pagatawgon nga kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom ug Amahan nga walay katapusan. Nga sa ato pa, ang pangalan sa bata gihiusa niini ang pangalan sa Dios nga diin ang Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan mikunsad sa New Testament gikan sa langit ug mipuyo diha sa lawas sa anak sa Dios nga ang pangalan Jesucristo. Busa si Jesucristo ang iyang lawas mauna karon ang gipuy-an sa Dios Amahan nga mao ang Espiritu Santo. Busa si Jesucristo nahimong Ginoo ug manluluwas o ka Ginoo o Kristo. Kahimpuyo naman kaniya ang Dios Amahan nga Espiritu Santo o nga ang pangalan Jehova nga diin mauusab ang pangalan ni Jesucristo. Busa dinhi natuman ang one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Kay pinaagi sa lawas ni Jesucristo, gipuy-an kini sa balaan nga Espiritu nga mao ang Dios Amahan. Busa nahimong usa ang pangalan ni Jesucristo nga gihatag kini nga pangalan aron siya pagatawgon nga Dios nga makagagahom, kay diha naman kaniya nagpuyo ang Dios nga Espiritu nga mao ang Dios nga Amahan. Kay usa lamang ang Dios, ang tinuod nga Dios nga mao ang Espiritu Santo ug siya ang Dios Amahan nga ang pangalan ni Jehova. Apan dinhi na karon sa New Testament ang pangalan ni Jesucristo sa Hebreanon Yeshua. Buti pasabot, Jehovah is salvation. Mao nga si Jesucristo ang iyang pangalan, Jesus the
Savior. Busa mahitungod ni ini mga higala, ang pagwali ni Jesucristo, nakita siya sa tawhanong kinaiya. Busa daghan ang wala mutuo kaniya, ilabi na ang mga Hudyo. Busa mauman usab karon daghang mga relihiyon nga wala magatuo kang Jesucristo kay siya tao. Matud pa sa ubang mga relihiyon apan diha natago ang pagkamisteryo sa Dios kay ang Dios nahimong tao. Mayong adlaw kaninyong tanan o ginilang usa kutob. Good day everyone.